Dito hamon sa Marleyte ay dasayaw nga gisisikati. Ang nagsasayaw hinibida nga permi, labi na kung nakisi-kisi. Ang hermana ang nangunguna, gindadara habok nga ni Kapitana. Nanhipausan mga bisita, han kadamuhan iragala. Ato na haladaw kita, napurok ang pabis na pusa na. Ang titis pabukhan, galatiro ka, upay-upayang pamustura. Ato na haladaw kita, napurok ang pabis na pusa na. Ang titis pabukhan, galatiro ka, upay-upayang pamustura. May daman liwat sayaw nga lubi-lubi, aminudo ug salampati. Mga sarayawon na sa Marleyte, ang kurat sa bida nga permi. Ang hermana ang nangunguna, indadara habot nga ni Kapitana. Nanhipausan mga bisita, han kadamuhan iragala. Ato na haladaw kita, napurok ang panis na pusa na. Ang itis mabukhaan, galatiro ka, upay-upayang pamustura. Ato na haladaw kita, napurok ang panis na pusa na. Ang itis mabukhaan, galatiro ka, upay-upayang pamustura. Kamatis sibuyas tanglad ay sa batas kamatis sibuyas tanglad ay. Ang isda hamuro baybay ay namungahin muro buskay. Ay sa batas kamatis sibuyas tanglad ay sa batas kamatis sibuyas tanglad ay. Ang isda hamuro baybay ay namungahin muro buskay.
I see Elevate almost like mental exercises. It's like taking your brain to the gym. I'm seeing
Dito hamon ha Samar Leyte ay dasayaw nga gisisikati. Ang nagsasayaw hinibida nga permi, labi na kung nakisi-kisi. Ang hermana, ang nangunguna, indadara habok nga ni Kapitana. Nanhipausan mga bisita, han kadamuhan iragala. At na haladaw kita, napurok ang pabis kapusa na. Ang titis pabuthan, galatiro ka, upay-upayan pamustura. At na haladaw kita, napurok ang pabis kapusa na. Ang titis pabuthan, galatiro ka, upay-upayan pamustura. May daman liwat sayaw nga lubi-lubi, aminudo ug salampati. Mga sarayawon na Samar Leyte, ang kurat sa bida nga permi. Ang hermana, ang nangunguna, indadara habok nga ni Kapitana. Nanhipausan mga bisita, han kadamuhan iragala. Na haladaw kita, napurok ang pagis kapusa na. Ang titis pabukhan, galatiro ka, upay-upayan pamustura. At na haladaw kita, napurok ang pagis kapusa na. Ang titis pabukhan, galatiro ka, upay-upayan pamustura.
Hello, Internet. Are you bored of the same little meals with the same little deals? At Pizza